Paminaw kang Dr. Edward Kagapi sa Radyo Ukay. Doktor sa Kahahigan. Maadtong buntag may gala, gikan sa Pansyano, paingon sa Romanya. Maadtong buntag. Ang istoryahan ako karong buntaga may gala. Wa sa tadi sa ta istorya ng COVID, gikapoy naman kung paminaw ng COVID may gala. Sa kung sa himuon na to, yapon, daghan lamang yapon, pasagdi na, daghan nagtambak na yung pasinti sa, kan ba, SPMC. Wala ikasudlan, puno na kayo. Saan naman natin alot. So, istorya tag sakit sa ulo, may gala, kay sigurado yun ko, sakit na yung ulo ron, sakit sa ulo sa utang, sakit sa ulo sa yaw-yaw, sakit sa ulo sa sa istorya sa radyo, sakit sa ulo sa unsa may politika, pastilan Santa Cruz de Igos. Paulay sa tana, ang lain na itong istoryahan sa sakit sa ulo. Ang number one yun, yung sakit sa ulo, may gala nga, dili mo makakuan ba? Maglibog-bog saon ni siya. Akong itudlo sa inyo, kung asa ang lugar, kung magsakit mong migraine, sinusitis, na ay high blood, na ay meningitis, na ay mga tumor sa ulo, muna yung akong istoryahan karong buntaga may gala. So kamong mga nasa radyo, kuan mo, paminaw mo, unya ilista, isuat, kay para kuan, paghimo mo kuan, pag-drawing mo ulo sa inyong silingan may gala, unya ato na yung gamitong pangbaram. So, paghimo mo pag-drawing mo og tao, gatubang o gatakilid. Pwede po niyo kuan, pwede po ninyo drawing ninyo ang naong sa inyong kuan politiko nga naglagot mo. Pwede po mag-drawing mo sa inyong kumpare nga perting kuan perting utang nga di mo bayad. Ngayon na sa kay magkuha din tag hairpin, ato lang tusok-tusokon pang budo. So ingani may gara. Ang migraine, usually yun, magsakit, isa na kakilid, isa na kaside. So, kamong naa sa YouTube, makakita mo sa akong itudlo. Kay usahay, dili maayo pagka-explain ako sa Bisaya. O gamot lang, ma-picture ba ninyo kung naa sa radyo. So, ang migraine may gala, isa na yung kaside sa ulo ang kasakit. Usually, ibabaw sa imong mata, ang sakit, mudagan diri sa ibabaw sa imong dalunggan. Tapos, mo panaog diri dapit sa imong likod sa imong dalunggan. Unya, kung tinuod gina siya nga migraine, ang imong mata maapektuhan gyud. Mukuan siya, urag mo glare ang sabay Bisaya sa glare kanang hayag kayo ba? Basig di gud hayagot. Hayag kayo ang kuan sa adlaw. Unya, magluha imong mata. Paghuman, mura siya gihiwa ang kilid sa imong ulo. Dili siya pwede nga mag-migraine ka nga both sides, right or left. Usually, isa ra gyud ka side, either right or left. Unya, naiuban nga mag-migraine may gala, nga magpirok-pirok ang mata. Kana bang mag-anaan, ora mo kidlat-hidlat pirmi ang mata ba? Kay uban man na siya sa nerve nga gitawag og facial nerve. So, ang facial nerve may gala, duha man sila ka nerve ang nakuan. Duha ka nerve, ang isa sa tawag trigeminal, ang isa ka nerve o ang isa facial nerve ang nagadala ana sa migraine. So silang duha ang maapektuhan. Muna nga mata, muscle o kaning kilid sa imong ulo ang sakit sa migraine. Ang problema may gala kay ang tao ba, di mo masultig asa siya maayo mo respond. Pero kadaghanan, almost 80% mo respond na siya mefenamic. Kadaghanan yun. Kay ang mga causes sa migraine may gala, daghan. Gikan sa way katulog, sobrang kaon, gutom, sobrang gamit o gadgets, sige tanaw og cellphone, sige tanaw og TV, kung di ba sige basa, pero seldom nang basa, kadaghanan gyud mo gamit og gadgets kay ngano,
namang yung Blu-ray ang kaning mga gadgets. Di walay Bisaya na. So urag siya kanang ray nga blue mahigala nga makadaot gyud sa sentro dito sa atong nerve, sa trigeminal nerve o sa facial nerve. So di na ko masulti sa inyong asa na dapit kay libugation gyud mo kayo. Basta pag mogawas ng Blu-ray, urag wave na siya, delta wave sa kuan, sa cellphone, urag sakit kay na sa mata nato, nya adto mo hagtik gyud dito sa atong ulo. So ang migraine may gala, dili lang dili dapit sa atong ulo. Dito gila dito abot gila sa imong utok. Karon ang usual gyud nga tambal ana may gala is katulog. Mingon mo nga katulog lang dahil ng kudok nga di man ko katulog sa kasakit. Mo na problema. Kay matingala mo nga kung makahigda lang mo piyong mata, maghinay-hinay kawala ang migraine may gala. Kay gikan sa stress, paingon sa gunahuna pod mo trigger pod ang migraine. Mao na siya nga matambok, mapayat, pobre, dato na migraine. Mao na siya sakit sa ulo may gala nga dili gyud nimo siya masulti nga dato ka wa kay migraine. Na hinuon daghan kayo kay hunonaon. Gatrabaho sa opisina, gatrabaho sa kalsada, bisag unsa inyong trabaho, mag-migraine gyud mo gyud. Labaw na gyud mainitan mo kayo, way hunong tibok adlaw or wa mo mainiti sa tibok adlaw. Tiyaw mo na bisag unsa lang gyud ba mo trigger lang gyud sa migraine may gala. Labaw na gyud kung naa mo sinusitis. Once nga namoy sinusitis, bisag unsa na lang yung maka-trigger ana, musakit kayo inyong ulo. Unya, inyo yun, ang kadaghanan sa inyo, pasahinlan gyud ninyo ang inyong mata. Magpahimo og salamin. Once nga magpasalamin mo, mag-adjust mo na inyong mga mata, musamot ang inyong migraine. So, i-determine gyud, kamoy mo sulti sa inyong sarili nga dili ni mata. Migraine siguro ni. Kay gi-describe na ako sa inyo may gala nga kana laging sakita nga urag gitabas ang inyong panit diri sa ulo. Urag gisamad ba, gisamaran. Unya dami kay kumuton, pero dili man pud nimo makuan kay gunita nimo ang panit, di man pud sa panit, namo sa ilalom sa panit. Nya kay ang ilalom sa panit sa atong kuan kay bagol-bagol naman, bukog naman na siya, di man na siya mosakit. So mao na siya may gala nga di gyud ka pinpoint kung asa na siya. So mao na siya ang migraine may gala. Number 2. Musakit gani ang inyong tangkugo diri sa ubos. Gunit mo sa ulo ninyo. Naay bukol diha nga naay bukol diha sa likod sa inyong ulo. Muna gitawag occipital protuberance. Mura na siya og bukol sa bukog nga normal. Di na siya cyst, bukog na siya nga normal. Occipital protuberance. Ubos ana kung musakit ang inyong ulo, ubos ana diri sa tangkugo dapit, high blood na. Walay lain. Walay lain yun. So, kung mag-ana gani mo, naglakaw-lakaw mo, wala mo kay bulong high blood na baday mo. Naglakaw-lakaw mo, mukalit lang sakit dito sa tangkugo. Siguro kita ninyo itong nakautang sa inyo niya, wa bayarin mo mga 5 ka tuig. Niinit imong ulo. O kita baka sa imong boss nga lami kayo laparohon. O di, mutaas imong blood pressure. Dire. Pag mo sakit gani kay na mahigala, wala mo dalang tambal. Di mo kabalo sa tambal. Ang pinakamaayo gyud na magkuha mong ice, butag ice dire kay nagasaka inyong blood pressure. Kung pwede, konsulta gyud mo doktor kay once nga mo samot gyud sa kasakit mahigala, may stroke mo. Pila ka seconds na stroke gyud mo gyud. Ang sinyalis ana mahigala kung sakit ang taghugo dire, unya magkurog-kurog na ka, unya init imong naong, ayayay. Gamay na lang bikil na, mag-stroke ka. Labaw na gyud mo, tungtong ka sa mga edad nimo 40, 50. Karon lately mahigala, tingala gyud ko kay nagkabata ka stroke. Ang pinakabata na kung kita na stroke mahigala ba? 35 sus, bata pa lagi. Babae nun to, babae. Sige problema sa iyang bana nga chicks tirada, chick boy, stroke Ay lang gibati ato tangkugo niya kay siyempre kada kita niya sa iyang bana mo init yung ulo kay kabalo man sa gagikas chicks tirada.
Nya dugay mo uli. Pag uli hubog pag yun. Adi samot pag yung ang asawa. So katulo siya nag-stroke may gala. Ang iyang sintomas lang diri ra gyud. So ubos tangkugo. Mo na siya nga kanang nga sakit sa ulo may gala kamo tanan. Mo na ibantayan gini niya gyud kay kuyaw kay na siya. Pinakakuyaw gyud na siya kay it's the only sign nga magpaingon mo stroke. Wala nang gipong, wala eh. Wala nang kasukaon, ay wala na. Wala nang luya ka, wala hinuon, galakaw ka lang, mukalit lang mukalit lang maamang. Kundi di na mulihok ang walang nga tiil. Kundi na ako isa ka pasyente may gana ng lakaw, nya init kayo, nikalit lang si katumba, nakaluhod. Sabi nila nagbinungang, di ay, nag-stroke na. Napog mga uban na gala mag-high blood niya wala lang. Niya, di na, mag-istorya na, tingala lang, sa man niya, maulihok ang kamot. Walay paralysis, mahihik ang tiil. Wala, yun. Ang uban may gala, di yun mo katuo ba nga na uban nga, ang iya lang pagsimhot ang madaot. Muna gitawag nila nga lacunar stroke. Kay isa ra gid ka portion sa utok ang maigo sa stroke may gala. So, diyan naman ko sa topic nga stroke. Duha ra na ka klase ang stroke may gala. Ang tinuod nga stroke, non-hemorrhagic o hemorrhagic. Unsa may pasabot anang non-hemorrhagic? Pasabot ana nga nabara ang ugat dito sa iyang utok sa isa ka lugar. Muna ay medyo kaya-kaya pa pero paralysis gyapon. Ang hemorrhagic may gala, mubuto ang ugat. Pag buto, blood clot. Kung kusog kayo ang ugat, kusog kayo ang dugo, diyan na. Mag-bleeding sa iyang utok, kinahanglan sa operahan or else increase ang iyang pressure sa iyang ulo dito ng iyang kamatyan. So duha na siya klase may gala. Mo bitaw na siya nga kung may stroke ang pasyente, imo gyud siyang i-CT scan kay para may bawaan nimo kung sa imong ihatag. Kay pareho man sila pud magka-paralysis. Pareho lamang pud sila mag-amang. Pareho yung tanan ng mga sintomas sa hemorrhagic o non-hemorrhagic. So, kinahanglan sa CT scan. Sa unang mahigala, sa unang panahon, wala pa CT scan. Ang among ginahimo, mag-injection mi og kanang tambal diri sa liog niya x-rayhan para makita kung naabag bleeding o lay bleeding. Kay diha man mi magdesisyon kung mag-abre man sa utok o dili. So mo na siya ang high blood may gala. Okay. Naisa ka sakit sa ulo may gala nga diri sa imong ibabaw sa imong bagol-bagol ang sakit. Sa beginning, sa kung bata pa mo, sa beginning, urag kaya pa, magkadugay, magkasakit, hangtod nga, ibunal na lang sa pasyente, ang iyang ulo sa bungbong, kay sakit yun kaya di lang yun mawala sa matambal-tambal. Isa na siya sinyalis may gala sa duha ka sakit. Aneurysm o meningitis. Unsay diferensya nilang duha? Aneurysm may gala, ang ugat sa utok ni burot nawala ang iyang di ba lining sa ugat may gala tulungan usahay duha usay tulo. Dili sa utok nato duha ra. Ninipis ang iyang ugat. Pag nipis ni burot muna sa gitawag aneurysm. Usually gid may gala ang sakit ani labaw nagmusaka ang blood pressure kundi ba nasuko kundi ba stress kayo. Muna siya nga ang kaning aneurysm kung dili pasagda lang siya bubuto pod. Muna kamatyan karagahanan sa pasyente. Ang akong igsuon nga kinamanghuran nga babae nga nurse mutoy namatyan aneurysm ni putok ang iyang aneurysm niya buntis ra bagyot. So mutoy nakamatyan niya nagala na hapit na siya mga napunta niya kay wa niya makaya buto ang aneurysm niya. Ang isa meningitis lahi kay musakit diri sa imong bagol-bagol diri sa ibabaw pero ang sakit mudagan diri sa ubos diri maabot diri sa likod sa dalunggan
maabot diri sa tubang sa imong forehead, sa imong agtang, ha? Budagan siya. Muna ang meningitis may gala. So, usually dili nimo siya ma-differentiate ang sa aneurysm o meningitis kung dili ka makuha sa history. Ang aneurysm wala gyud na siya ma-notice lang gyud sa iyang history nga hinay-hinay og sakit ulo, magsakit iyang ulo kada semana, kada magrigla, kung iba na ay gitrabaho, nga daghan kay stressful, hinay-hinay ang kusog sa sakit. Samantalang meningitis, niagi gyud na siya buog. Gibuog gyud na sila kadaghanan sa mga 4 years old, 5 years old, gibuog. Wala tambali. Wala giatiman sa ginikanan. Katong infection mo dagan diri sa bukog sa likod sa imong dalunggan na ay bukog diha, magunitan ninyo may gunitin ninyo para makabalo mo. Muna gitawag og mastoid bone. Karon, gikan sa infection sa dalunggan, mudagan ang infection paingon diri sa bukog sa mastoid bone. Pag di pag yun makaya sa bukog sa mastoid bone, may gala, mudagan na dito sa utok munang meningitis. Ang ubang rason nga nung mag-meningitis ang usa ka tawo kay nag-infection sa ilong, naay bugas-bugas sa ilong, gitiris, aw sa Bisaya sa tiris kanang gipuga aw sa ni, gipiso, gikuha ba ang pigsa, ang kanang pimple na infected, gidagan diri sa naamagod tay mga ugat diri sa atong ilong may galang nga diretso, direct dito sa atong utok. Di ang infection dagan dito sa atong utok, bunang meningitis pod. Kanay po mga ngipon nga guba diri sa atong ibabaw sa atong mga ngipon may gala kung chronic ang infection kana bang way tambal-tambal nga guba ng ngipon, napo na posibilidad nga mag-meningitis ka. So, mo ni ang sources sa meningitis may gala. So, sa differentiation aning aneurysm o meningitis, mas kuyaw ning aneurysm may gala kay kadaghanan gyud mga matay man. Meningitis madala pa man sa ospital. Mapwede matambal og antibiotic kay alam selective yung kay ang paggamit sa antibiotic kay dili man makasulod ang antibiotic sa atong utok naman siya gitawag og blood-brain barrier. So dili kasulod ang tanang antibiotic dito. Usually ang among gamiton ng antibiotic mahigala kanang 4th generation, 5th generation nga musulod dito sa brain sa atong utok. Muna nga kung if ever magka-infection ang imong anak nga magka-meningitis sus pastilan. Grabe. Isa ka adlaw siguro mahigala mugasto nagtag 40, 50 mil sa antibiotic pa lang. Muna ang meningitis. Hinuon karon mga tuiga nga medyo nalantay buog gamay o sa iba na infection sa dalunggan ipatan-aw man ninyo pero sa unang panahon mahigala sagdan na nila di ganin nila limpyuhan. Sa una makakita ko mga buog nga magtulo-tulo sa dalunggan mahigala wa gi tambal-tambal ba. Pero karon tulag sa kakakitag bata nga na ba. So, ay katulong ay kaupat yung sakit sa ulo may gala nga kinahanglan gyud ninyo bantayan kay isa pod ni siya sa sintomas nga lisod siya. Kanang magsakit inyong ulo, magkadugay og binasa, magtanaw og cellphone, magtanaw og TV, magkadugay magsakit inyong ulo diri. Naa may problema sa mataha na. So, kita na ninyo ang sa diferensya na nga inanay ang pagsakit sa ulo, sa forehead, sa agtang, sa gigbasa, sa tanaw og cellphone, mata na siya. Pero kung musakit ang inyong ulo, magtulo ang luha, magkirap-kirap na inyong mata, migraine na siya. Sakit diri sa likod, sa ubos, aning bukog diri nga talinis, high blood na siya. Meningitis, diri o aneurysm, diri sa inyong bagol-bagol sa ibabaw. So, i-differentiate yun na ninyo may gala kung asa gikan ang inyong sakit. Uda, asa gikan ang sakit, kalong saan nagsugod, unsay maka-trigger, ngano masakit siya, o unsa pa'y makaayo. Kaya isulti yun ninyo sa doktor, ngano man. Kung dili ninyo ayuhon pag-explain, paghatag sa inyong history sa doktor, CT scan dayon mo ba? Mag-CT scan ba dayon ka sa migraine, go ang kay makita. Mag-CT scan ba dayon ka sa imong
sa imong mata kung error of refraction mo din, salamin na din kinahanglan. Ha? Mag-CT scan ba dahil ka sa imong sakit imong tangkugo? Mo na problema may gal. Kay gihimo namang mani-mani ang CT scan ron. Kadalihok CT scan, kadalihok CT scan. Tanawa. Kadaghanan sa CT scan diri sa Davao City guba. Alam man. Ura na mag-X-ray sa una may gal. Sa una kadalihok X-ray, kadalihok X-ray, kadalihok X-ray. Nagsugod na ko sa doktor sa kahanginan may gal 2004. Ang uso sa una X-ray. Kada lihok na ay lisa, X-ray. Kada sakit, X-ray. Kada sakit, maasa ba na yung X-ray sa pastilan. Labaw na yun ng vehicular accident. Wagod, makalakaw agad, pa-X-rayhan gyapon. Muna siya. Karon CT scan ay noon. Gihimong mani may gala ang CT scan. Wa lang kay balo nga ang radiation sa CT scan is 30 times worse ang radiation sa CT scan kaysa ordinaryo X-ray. Aluto inyo ito ba? Kaya agad. Tira ko na sa imong lawas nga kuan, tangential ba? Grabe kay radiation na may gal. So, kung ma-differentiate ninyo kung asa dapit ang sakit sa inyong ulo, makabalo mo explain sa doktor. Ha? Pag maka-explain mo sa doktor, ang doktor may bahala kung sa iyang himon. Basta daghan kay mga sakit sa ulo may gala dili kinahanglan CT scan. Daghan kay mga sakit sa ulo nga matambalan lang, mefenamic lang, o aspirin, o kung di ba paracetamol, wala na. O kung di ba, basig salamin lang yung kinahanglan. So, kani akong itulo sa inyo karong buntaga may gala. Lisod siya i-memorize. Kung wala mo nag-drawing diri karon sa inyong kanang drawing ng ulo sa tao, dili mo makadumdum. So, akong advice pa sukat-sukat sa 2004 pa sa doktor sa kahanginan, mag-drawing mo og dagko kayo. Unya butangan ninyo label, butangan ninyo og dire migraine, dire meningitis, dire high blood. Tulingan na ninyo. Pag kuman itaplak dito sa bongbong para kamutanan sa pamilya, kamutanan sa pamilya, makakita mo, unsa nag-drawing ni mama diha, unsa nag-drawing ni papa diha, tanaw mo, babasa. Makabalo na dahil mga, so simple naman dahil kaya may gala. Migraine, may pinamic, sinusitis, di lang mo inamog, di lang magpabugnaw. So, ba ko'y nalimtan? Sinusitis, nag-istorya mo kung sinusitis, no? Sinusitis may gala dahil, nakalimtan ako. Ang musakit, ulo, dili dapit sa agtang, o dili sa kilid, sa imong ilong. Labaw na yung mudungo mo. Pag mudungo gani man nga sakit ang inyong dili dapit kilid sa inyong ilong o dili sa agtang, sinusitis na siya. Kanang duko gani mo. Pag duko ninyo, musakit kayo, nagbukat kayo. Unya, ang inyong sipon, maski wala agad mo gisipon, mukalit lang mo sipon nun. Labaw na yung dugay kayo mo nagagamit og maskara. Wala ba itambal, anak may gal? Wag itambal. So, ang ginahimo ginako sa pasyente, number 1, dili maligog bugnaw. Mag-ugom og warm water. Moinom og Neosip may galaw kun di ba kung sa paday imong kinahanglan nga pang-simpon sa gabi para dili mo hutoyon. Kay ang hutoy sa sinusitis may gala unrecognized based sa kadaghanan sa doktor. Pag ubuhon mo dito na mo tan-aw sa baga, wala dili mo tan-aw sa ilong. So, pag naagali mo anay mga simptomas, kinahanglan lang gid mo nga moinom mo mga Neosip, mga isa pa ba na yung pang-sip-on, labaw sa gabi ug sa kadlawon kay diha man mo muhutoy og ubo. Daghang kay ko nakitang pasyente may gala nga pila na ka antibiotic gihapon maayo. Alam man kay ang sinusitis, plema lang man dili man sa infection. So, usually at the end kung daghan na gyud kay plema sa imong chambers sa sinuses, ginabumba na siya para kuhaon tong plema dili sa inyong sinuses. So, mao nang mga sakit sa ulo may galang very common. Naidaghang ubang sakit nga dili ninyo makita sa inyong lifetime, pero kaming mga doktor, sige may kakitaan na mga magkuan ay tumor sa ulo, kana lahi ko na siya.
So, ang tumor may gala, lahi na siya. Pag naay tumor sa iyong utok, naagi paralysis. Pag naay tumor sa inyong utok, naay paralysis. Naagi deficit, in English pa, naay deficit sa ilang nervous system. So, kana dili na ma-recognize ninyo, makita na sa doktor, labaw na yung mga neurologist, o kana pong mga cyst nga dili sa cancer. Napon na siya. Ang cancer of the brain may gala medyo lisod gyud kay na siya kung may tabo sa katao kay sa pagkapila ka operahan. Kung cancerous, dili ka magdugay, di magdugay yung mamatay gyud ng pasyente kay pareha man ang cancer of the brain o cancer of the lungs. Paspas kayo. Paas na kayo ng unong kabulan, wala na kamatyan sa pasyente. So, kung if ever na sakit sa inyong ulo, himua ang history pag maayo bago mo mato sa doktor. Kay basig di mo kinalagtambal. Ikaligo lang o unsa ba? Kay migraine o di matulog lang. So, ayuha ang inyong history unya kung tan-aw ninyo nga medyo lala lagi sa kaayo muna ipag-adto niyo sa doktor. Si Dr. Kagapi ini sa doktor sa Kahanginan. Hello? Hello, good morning, Doc. Morning. Morning, Doc. Morning. Unsay ato day? 47, lalaki, Doc, 47 years old. Sakit kayo yung kilid, wala nga side, dakit may usok, ubos. Sakit kayo yung kilid. Unsay trabaho niya day? Kuwan lang siya, namanit og saging. Wala na siya giubo, wala na siya na natumba o unsa kana mo ginawa siya glawong sakit. Sakit daw, mura ko ni siya o kanang magmusmus na ni Doc. Lagi. Nagikuha na mo gahapon sa regional, itawag na mo gahapon sa doktor, kaya di man daw matubang ang doktor, among itawag. Ang iyang ingon, di pa tagaan niya og buskupan. Oy, tapos normal man kasi malibang, normal ihi, wala problema. Wala problema sa iyo og libang, pero nakainom siya sa buskupan, kaya di man nila itabo, nakatulog siya, Doc. Sus, naaday problema gyud. Pag ginawa siya glawom, dili sakit kung ginawa siya glawom. Pagkatungin sakit sa iyang kilid, pag ginawa siya na ang sakit daw. Muna daw kung maputol yung hawak. Dili na siya sa tinaay day. Nasa bukog na. Basig na siya costochondritis or nasa lumbar spondylitis. Ang bukog na, nagasugod na siya gayuma. Dili na siya mali. Dili na buskupan. Pindeliver lang yapon para sa tinaay. Pero kung dili tinaay ang problema, muna dili siya magdugay. Kung nakatulog siya gabi pasabot nga ang buskupan epektibo sa iya. Pero kung mubalik gani ang sakit, bukog yun. Bukog na siya, Doc. Oo, nagasakit ang bukog. So, ang yan ingon ng murag mo. murag mo sa? Naputol. Naputol. Sige day, ang kuan, naminaw ka sa radyo kanang kuan man, wala man kay problema sa pag-ihi, sa paglibang, wala pod. Sigurado gyud nga bukog na siya ang problema na. So, isuon na siya sa arthritis day. Isuon sa arthritis. Hello, good morning, cellphone. Hello, cellphone. Usap ka na, putol man to. Morning, Doc. Naputol man to pumunta na bahay na to, Doc. Lagi kanang ang importante nga normal yang libang, normal yang ihi. Kunya mo ginawa sa glawom, wala siya giubo no? Wala siya giubo? Wala. Oo, wala. Arthritis na siya day. Nagasugod siya arthritis. Ang niya, Doc, kung sa may tambalan na niya, Doc. I-silicoxib 2 times a day na siya hantod nga mawala na yung arthritis kay dili sa iyang idaron niya nagtrabaho niya manggawas gyud ang rheuma day arthritis. Niya katong pagsakit pagto, Doc, nga nakainom siya buskupan, nawala man, okay na lang to. Okay na to. Pero sigurado ko mabalik na siya. Okay? Okay, salamat, Doc. Tay paday. Kung Doc. iduot ang iyang gusok, kung musakit din sa bukog yun. Kung iduot ang bukog, kanang sa iyang gusok ba? Kung iduot din mo nga sakit, arthritis na siya. Kung dili, Doc, kung sakit. Ay, tiyan yun, sa tinaig yun. O kung di ba sa iyang pero kidney. Kahapon naman to siya. Kalagi.
Sige, Doc. Sige. Sige, Doc, mana akong buhaton ko. Sige. Thank you, Doc. Okay. Ang ang problema man gyud sa arthritis megala kay kadaghanan sa inyo o kadaghanan sa mga doktor wala ka realize nga mag arthritis ka gikan sa imong bukog sa imong papangig dire sa papangig paingon dito sa kumagko ni mag-arthritis na siya. Kanang yung mag-arthritis ang imong gusok gamay na kay kabaluan na megala. Kadaghanan yun, magkamali, kasing-kasing dayon pasanginlan. Lungs dayon ang kasanginlan. Pasanginlan, bisag unsa lagi, except arthritis. Kapila na ko ana nga, daghang kayong pa-examine ang pasyente sa iyang tutoy, kay gasakit daw iyang tutoy. Pagtanaw na ko sa tutoy, way bukol, wala tanan. Pero maingon ko siya, day, iduot na ko ning bukuga ha, kaning imong gusok, imong ribs, ako iduot, sakit ba dili? Muigking lagi may gala. So nagpasabot ka, bukog, wala labot ang tutoy, wala labot ang kasing-kasing, wala labot ang lungs. Hello, good morning, cellphone. Wala, naputol. Ang among number may gala is 0915-483-1315. 0915-483-1315. Mutubag ra jud ko may gala sa inyong mga question kung naa diri sa cellphone na, kaning nga cellphone. Pero dito mo tana sa akong private cellphone di gyud. Hello, good morning, cellphone. Morning. Ako ubudok ba isa na ni sobra na isa ka bulan wala di wala di pagkatipon. Dili na siya gikan sa imong lungs day. Unsa man ka muhutoy ka sa gabi o sa kadlawon? Gabi yung kadlawon usahay. Pero dili ka hutuyon sa adlaw. Kanang gilakaw-lakaw na ka. Ha? Dili noon. Sa imong sinusitis na day, simptomas sa sinusitis dili sa imong baga. So, kaya di ko kasi mo ito bumabaho bitaw do. mao yun. So, ang imong himuon na day, di jud ka maligo bugno. Kanang inadlaw gyud imong ikaligo, nya kung tukar gani sa imong ugom ka warm water. Okay, mura na tambal ana. Nya mo inom kag sa Neosep, mga ingana gani. Mainom ka. Mainom ka na kay di gyud ka hutoyon og kadlawon og kanang sa gabi. Labaw na gyud paghigda mo hutoy dayon no? Oo. Mao gyud, sinusitis na siya. Neosep o kun ba sabay sinopret o sa pabay makita nimo dang pangpagahi sa sipon. Pila po na sa ka inom mo kita adlaw. Aduha ra, kanang sa gabi lang pag dayon nimong katulog mo inom ka o kanang sa kadlawon nga mohutoy ka. Ayaw inom sa adlaw kay ang sinusitis magi-correct ana dili man ang sipon. Okay? Sige daw, salamat daw. Okay. Kamong nga tigpaminaw na ako. Kadaghanan sa doktor wa man po naminaw. So, kamong nagpaminaw sa ako. Gitudloan ta mo usa ang pag-differentiate sa sakit sa baga, sakit sa tutunlan kay ang sources sa ubo may gala kaning lugar ilong sinusitis sa tutunlan na infeksyon o kung di ba na irritation sa tutunlan pasana mga limugmog, mga lozenges, kanang mga snowber, tuloy mong tutunlan ano ba? Maglimugmog kung asin samot, muhutoy pod mo. Kanang infection sa agianan sa hangin, bronchitis. Kung na po infection sa lungs, pneumonia, o kung di ba nagtubig inyong baga, mo na siya mga resources sa ubo. Dili na siya ingon nga dito sa baga. Sigurado jud ko nga inyong experience pag adto ninyo sa doktor, di kaniya tanaw ninyong ilong. May gani tanaw ninyong baba, kadaghanan moderate sog stethoscope. Ang uban gani, mata-matahon lang ka, di gyud maayo, bisag unsaon. So mo na siya mahigala nga kaning mga sources sa ubo, na isa ka episode na sa sa doktor sa kahanginan nga makita ninyo sa YouTube. Adto mo sa YouTube, maayo kay pagka-discuss na ko ana kung asa ang sources sa ubo. So, maayo pa mo sa doktor kung ma-pinpoint ninyo kung asa gyud ang source sa inyong ubo. Ayaw magtuo ana nga pag ubo x-ray, walay makita na ba?
Kung sinusitis di ay, o kung di ba irritation sa throat, o kung di ba dako imong tonsil, o kung di ba na-irritate lang sa imong malimugmog, ha? Di mo hutoy kagubo. Which is not pneumonia, which is not bronchitis, which is not COVID, ha? Mo na siya may gala. O katong iyang giingon sa ganihan nga di daw siya kagsimhot. Ningon day mo COVID. Ay. Sinusitis, very common kay na siya, pero tingala mo, di ganit tanaw na yung ilong. And the other portion nga urag sinusitis siya is adenoids. Unsa man ang adenoids? Namoy cyst dito sa inyong ilong. Magtulo-tulo ng sipon sa cyst dito sa likod sa inyong tutudlan. Pag mutulo na gina siya, may sige maghutoy, especially sa paghigda. Pag human after a while, muunda ng katol. Labaw na ginang ubo nga katol kayo, dili na sa baga day. Mga manong mga nang, dili na siya sa baga. Dili po na sa tutunlan. At dili po na siya sa kwan. Kay ang usual gyud nga sinusitis, di na siya maayo. Why ayo hay ang sinusitis may gala? Besa pag unsay buhaton ninyo. Bumbahan siya? Wala for a few months. After that, balik na po. 0939-926-2356. Babae, 59-year-old, Digos. Pwede nimo ma-open ang topic sa thyroid problem o ngano ang subclinical, mahimong clinical disease mas kinag-inom og Euthyrox. Kanimang good nga istorya. Madala lang ninyo kung dili mo doktor o dili mo nurse. Kay mawang po'y sinultian sa doktor. Sa may pasabot sa subclinical, walay simptomas. Clinical, naay simptomas. Simple lang na. Kung kamo mga naminaw highfalutin words, di mo kasabot. Pero kung lang god, naay symptom, walay symptom. Ang symptom sa thyroid goiter. Nabot na ta sa mga typical kayo, clinical na kayo magala. Ang kadaghanan sa colloid goiter, walay symptom except mudako lang inyong tutunlan. Pero dili tanan mudako ang inyong liog nga colloid goiter. Napoy cancer diri noy. Napoy cancer diri. Napoy mga cyst nga wala pa mo kadugog sama sa hypoglossal duct cyst. Napoy mga bukol sa inyong thyroid nga gitawag og thyroiditis. Awa pud mo kadungog kana. So, unsaon mo na may gala kung namoy bukol sa inyong liog. Among isigurado nga pagtulon ninyo mudagan na siya. Mudagan na siya ang kanang bukol sa inyong liog. Pag tuloy ninyo mudagan na siya, thyroid na siya. Pag di siya mudagan, lahi na siya nga cyst, nga bukol. Pagkahuman tanaw na mo ang inyong pulso. Kung paspas. Unya, sa puton mo, irritable, dali kayo mo kulbaan, di mo makatulog, payat mo, itong toxic goiter. Kuha. Abot lang. Simple kayo, no? Simple kayo. Ipaglista to. Muna tong toxic goiter. Ang non-toxic goiter, wala na siya. Subclinical ang tawag na. Walay symptoms. Kung saan na siya. Usually, mga manang, walay tambal, except i-try lang siya hiyos. Pagkaba yun. Sa pag-agi, sa paggamit o Euthyrox. Okay? Ang problema sa moderate kay nga na, mukalit lang na silang toxic goiter. Inalay sila sa boundary, sa toxic o sa non-toxic. Kasi problema na. Ang toxic goiter, dili mo operahan yun. Never gina siya operahan. Nga naman, mag-thyroid storm na siya sa operating room. Pagbutang lang sa anesthesia mo, init na ang pasyente mahigala nga murag masunog. Musigal yun. Ano ba? Naaga na ubang mga pasyente nga nasa video sa YouTube. Musiga ba? Sa kainit. Muna gitawag thyroid storm.
Muna siya pinakakuyaw kayong mahitabo sa usa ka pasyente nga makita sa imong doktor. Sus, manlimbawt imong balahibo nga. So mao gina nga kinahanglan gyud sa ma-differentiate between sa toxic ug non-toxic goiter. Unsaon man na siya? Ipa-examine na mo ang ilang dugo. T3, T4 test sites. Pag naa siya sa euthyroid state, sabot na siya nga dili siya toxic, pwede na mo i-trial ang euthyrox, muna siya ang thyroxine, urag hormone, para basig mo gamay ang bukol sa imong tutulan. Pag di siya mo gamay, nagpasabot nga i-biopsy. So, nga naman, pag di ganit siya mo gamay, nagpasabot non-responsive sa thyroxine, sa tabletas, basig cancer, basig may laing sakit. Thyroiditis, for example, which is not an infection, which is not a cancer, pero inflammation na sa goiter, sa thyroid. So, biopsy yun siya. Ang cancer sa thyroid, mga higala, dili kay siya grabe. Mabuhi ang pasyente kung maoperahan siya. Pero dili siya operahan, ang cancer sa thyroid may galang mo diretso sa utok. Hello, good morning, cellphone. Hello, cellphone. Hello, cellphone. Hello, good morning, Doc. Pusog-pusugay mo tingog day. Unsay ato day? Hello, Doc. Unsay ato? Ayay. Nawala. Napindot niya. Okay, so balik ko sa goiter, Miguel. Ang colloid goiter, dili na siya kinahanglan operahan. Kadaghanan yun maoperahan tungod kay aesthetic reason. Kung sa may pasabot ng aesthetic reason, maulaw na sila nga dako kay ilang liog. Mo na operahan. Ikaduha lang sa operasyon is naay posibilidad nga mag-cancer. O kundi ba maglisod sila ginhawa kay dako na kaayo. Mo na siya mga rason nga nung operahan ang goiter. Walay lain. Hello, good morning, cellphone. Hello, cellphone. Hello, may buntag, Doc. Ngayong buntag, ato day. Na-actual maintenance akong high blood, Doc. Losartan, 50 mg. Unya, 68 years old na ko, Doc. Dili man, permanente man gihapon akong ang pressure, Doc. 140/80. 140? 140? Ano maputol man siya? Kung 140 ganit kaday, isa ka imo 100 mg ang losartan dili 50, kulang imong kuan. Hello, good morning. Hello, good morning. Ang imong cellphone na daot ana day? Anong maputol man? Ade ba? Oh, Sige, Doc, kanang mao to, Doc. Lagi. 140/80 niya. Dili man siya mo baba na, Doc. Niya. oh. Isa ka imong losartan. Kaya na ba, Doc, kanang mo sakit akong tangkugo, Doc. Lagi. Ano siya, Doc? Taas na ka imong blood pressure, dili na makuha ang katong katason. So isa ka imong losartan 100 mg, 100 Wala. Oh, Once a day lang na, Doc. once a day ra, once a day. Okay. Sige, salamat. Thank you, Doc, ha. Sige. Mao na yung problema may gala sa kuan ba? Tiguang og sa bata pa. Kay bisag kung sala mapindot sa cellphone, mapalo. Pagsugod na ko gamit cellphone kaya ako may pinakaulahi na gamit og cellphone sa mong pamilya may gala makalagot. Unya kay tanan hospital man gagamit og cellphone. Pagsugod sa cellphone 1996, ako dili ko adapt kay kapoy kayo, gusto jud ko mag-landline. Dugayan kay tanan naman tao to naman sa cellphone. Ninigtuko na lang pud ko ako pero pretty paita lagi. Tuod sa kuan kalisod pero dugayan naanad naman pud ko. Okay, so kani mga isulti istorya na ko sa inyo may gala. Mas maayo gyud ang inyong yung isulat kay kanang inyong isulat dili mawala gani wala basig walay net, wala internet. Makabasa mo 609073513371 69 years old. Babae, Dok, ang high blood nganong insomniahon man, di ba kung high blood hingatugon man unta kay ako dugay kay ko katulog. Dili na, ang imong unang factors nganong di ka katulog sa edad nimo
makamatag yung mga kadlawon, di nakakabalik. Dili na tungod sa high blood. Pero, ang kadaghanan sa high blood na higala, dili man katulog. Kaya sakit man ang ulo. Libog ang ulo. Ang katong istorya sa una nga hingatugon, dili to siya. Hingatugon ka sa adlaw, pero sa gabi dili. Di ka katulog. Muna ang high blood yun na tinuod. Sa una man god, mag-istorya ang katigulangan nga, high blood ron ka, kasi sige ka, hingatugon ka, wala nagigibuhat sa adlaw, di matulog na po ka. Pero sa tinuod, dili na siya mao ang sintomas sa high blood. So, ang imong di katulog sa gabi inang ayaw ipasangin sa high blood kung nagainom kag tambal. Kay sa imong edad sigurado gyud ko abnormal na gyud ang dagan sa imong pagkatulog. Ang naistorya na ko anang insomnia may gala siguro mga few months ago before sa COVID lisod kay na sa tambalan. Depende gyud na sa status o unsang sitwasyon sa pasyente. Hello, good morning, cellphone. Nawala. Day. Nakatawa po ko aning ako mga operator diri may gala kay ang isa bisa kung saon niya di siya katkuan sa cellphone. Hello, good morning, cellphone. Oh yes, say ato doy. Mayroon ka, Dok, kanang at nakikidati, Dok, na Dok, na sakit akong kuando, kaling agtan, yung gagastik ko, sakit ko na akong ilong. Kunya, ang problema na po, Dok, kay kanang mga gitong dyan, Dok, sakit man akong, pag mo taong ko, Dok, mo sakit akong ligaw, kanang sakit ito lang ba? Kunya, mo apil, sakit ako ang right there, Dok ba? Nagsagol-sagol na ng imong simptomas doy. Kanang imong sipon, sinusitis na siya. Kanang sakit sa imong dalunggan, pumupa ka, arthritis na siya. Sabot ka? So, duha na ka klaseng sakit na imo ba? Nagdubli-dubli ng sakit nimo. Kuha na mo? Kanang sinusitis, way tambal lang sinusitis. Way tambal ng sinusitis. O, di lang yung ka mahiligo bugnaw. Imo ginang paagiyon nga di ka mabugnawan, di na mag-aircon, di na mo kuan anang mabugnaw nga panahon nga lugar. Isa lang na siya pero wa lagi kaayuhan ng sinusitis doy. Ba, Dok? Naka sa dalawang gana ba, Dok? Na arthritis man siya, inumin lang ng pain reliever. Ang imong problema na dili sa imong papangig. Sa joint. Sa joint. Nagkasakit mo drong ipon sa agad. Mao gyud. Pain reliever lang. Pain reliever lang. Sige, Dok, kinabalaka ko bago ko bunsa. Dili. Kung na siya. Bata pa man siguro ka, pila edad nimo? 23, Dok. Ay, sus. Pwede pa kag 5 ka uyab. Sige, Dok. Salamat, Dok. Okay. Dako po kay diferensya may gala kung sa edad. Stricto kay ko anang edad may gala. Kay dihan ako may bawaan kung unsa sakit niyo ba. Commonly sa batanon, sa middle age, sa tigulang, mababae, malalaki, may bawaan ako na siya. Ang imong sakit pinaagi lang aning mga ages o sa iyang sex, ha? So matingala mo nga ako stricto kay ko ang ubang doktor dili. Di gani kanang telemedicine manawag mo sa SPMC. Di gani mga tanang pila edad ninyo, dili na nila makuha ang tama niyong sakit. Tagna lang na siya. Kaya it takes kami gani nga magtanaw gani mig pasyente maglisod pag gani mi sa diagnosis samot na ka nang dili kuha ko ng history kayo. Kadaghanan ilang ihatag pain reliever lang. So wala na correct ang root cause. Wala na correct ang unsay rason nganong kasakit na sa ingana. So ang pasabot lang ko may gala kung if ever nga medyo serious na gyud ang inyong problema, ayaw mong salig anang telemedicine. Dili gina nila makuha bisa pag-usaon. Nya moadto mo sa doktor, dili po mo eksaminon. Di jud ka motuwa na ba? Mo diretso og laboratory ay sus kapila na ko nga CT scan, ultrasound, X-ray. Mali pagtanaw na ko dito sa sulod sa tiyan in town may gala. Maminghoy gyud ko usahay gyud. Kay ngano nga modala ko sa ilang gidala-dala nga laboratory, di ko maghimo sa akong sariling diagnosis. Usahay man gud mupugos ang pasyente nga operahan lang daw siya kay naa daw siya ingani nakita daw sa ultrasound. Kanang susi sa tutoy ay stilan kapila na ko ana
pag ultrasound sa tutoy na isis dako kayo. Pagunit na ko wala. Mo na tinuod mo gala. Kinahanglan gyud physical examination gyud or right history gyud sa doktor. Lastly, may gala. Dili tanang tambal, dili tanang sakit kinahanglan og tambal. I-realize gina ninyo. Dili tanang sakit kinahanglan og tabletas. Daghang kay mga sakit nga ikatulog lang mawala. Sama sa migraine. Mga stress, mga sakit sa lawas, ikatulog ninyo na mawala ba? So, ayaw mo diretso. Sakit nga na diretso. Inom og tambal. Ayaw, kuhaan na sa inyong mga utok, i-decipher kung unsa gyud problema si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan.